I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O. Nangadlaw ni Maria Butterburn, Maria Pelingera, Rico Zuve, and Lito Inglesero. Give it to your brother Bern, Maria Pelingera, Rico Suave, and Lito Inglesero. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Maribel. Just call me, my name is Maribeth. 98 mo na ito. Maribeth. Maribeth. Ay, bagyang. Grabe ka hungaw, my God. Maribeth. M.O.R. Na ako'y boyfriend, nga itago na to sa pangalang si Kimpoy. I already have a boyfriend, the name is Kimpoy. Pang subdivision ng pangalan, ha? Pang MVP nga pangalan ba? Pang Pueblo de Oro. Yan ang Ang bambuli. M.O.R. Sa among relasyon, si Kimpoy ang klase nga boyfriend nga dili kayo showy. MOR, for my situation of our relationship, but Kimpoy is not the showy kind of boy. Showy kind of boy. Showy kind of That's boy. right. That's right. That's right, baby. right. You got it, baby. You got it. Show what your mama gave you. Come on. You shake it. Good down. Check it. I remember that going the sunset. Go, baby, lower. you must go in the floor, down. Check it. Wipe the floor. Panalbaho mo diri yung utility mong You dagko. taste your tongue in the floor. Gitila ng salong mga gala. Siya. M.O.R. Bisa kung saan ako say ako na lang mag-una-una. Pero diligid siya yung anak ka showy di parehas akong mga kaila. But MOR, about my relationship, what do you mean mag-una-una? I ever started all. No, that's right. That's right. MOR for me, and they started all, but the kind of. I always do the first move. I always do the first move MOR because Kimpo is not this showy kind of boy. Pero M.O.R. niabot na sa punto nga murag gidawat na lang akong kamatuoran nga dili gyud siya nga nga klase nga lalaki. But MOR, there's the time I accepted because Kimpo is not the kind of person. Antod sa nako'y nakaila nga bago na mong kauban sa trabaho nga si Luis. MOR, di pangalan mo sa kong bata. MOR, the time when I will meet the new workmate, the name is Luis. Luis. Yeah. Og M.O.R. Permero murag makuratan ko ni Luis. Kay feeling close kayo. But MOR, the first time I will be shocked for Luis because very close me. To dog? Hilig siya maghawid-hawid. Always be touching for me. Hiling mag-agbay-agbay. Is that what do you mean agbay-agbay? What kind of English agbay-agbay? What is agbay, brother? What is a kind of agbay? What the English right? Just say clingy. Is cleany Dani? Clingy. No. Clingy? You put your Ay hands na over the yung shoulder. arms around my shoulder. Ano lang? You're rapping. You're You're rapping at me. But MOR, the kind of Luis is around my shoulder. Around with. Tuyok sa abagam na Ug usa di ko kabantay ka nagtanday na di sa nako.
But there's a time when we're shocked because the feet will be good to the feet. Why are you smiling, Maria? It's so funny. Ang iyang sa katil, yado sa katil. English? The one feet going to another feet. 1 feet, ah. Foot lying. Asa ka, boy? Okay. Nag-text na, boy? Foot over the other. 1 feet, kanina. Feet, ayun to other feet. Tama, may galang. That's right. Okay mo, hanto kadugayan, giganahan na may noong ko. But MY, with a long time, I will make her happy. O, di na siguro akong gumagya. This is the starting of Love Life. Ah! Coffee, beshies! Coffee! Ay, asa na po na akong creamer, darling? Ay, sorry, naladay. For the weather, Bugno kayong panahon, no? Lamig kayo naman, sanay creamer, no? Yeah, may nalang nag-ulan dahi kaya ang kabukiran karon perti nagyong malaha. Eh, wait lang ba? Gikan ba nasa akong ati, do? Akon saan? Creamer. Di ay? Ako pa nagpugaan na. Di ay? Lami. Lami dahi. Let me shine, fairness. Kailang healthy to. Di gamit ani nga filter panty. Sige na. Ay, katugnaw kayo eh. Kalami, bro, 16 degrees gid karon. Mais kayo. 16 degrees. Bisini kalami kayo. Maribet, Yeah. kumusta man ang atong bagong office mate? Hello! Grabe yung kayo mo, bro. Paspas yung panahon, ha? Bro, bago pa lang mo nag-ilam, grabe nag yung kayo Very mo ba? noticeable. I don't get you guys, girl. Hello! Kato ka bugdels, di pagin... Like, close kayo mo. Dala mo, friends? Wala. Ay, ano ba yung nag-ila? Very touchy pa, ha? Oo, talaga. Ita ka nung nga mo ka-close kayo. Kabalo ka sa tiyo na ilang. Huwag ko kita na yung nga mo ka-close mong uyab ay. Nahalos kung mag-ubang galing mo, mura mo dili uyab. Lagi. Takaroon, nakita na mo. Sigaw? Kaya taki ko dahil. How do you wanna? Yung mga sa una sa imong dili mo ka Kurak. Hoy ha, kamuhain na taga-igmalis na yung kakakita sa mo with Luis. Di naman pa nga naka-dirty mind, no? Uy, grabe mo makareact gani. Ano lang, grabe ka. Wala na yun. Mugad na utang na mismo. Kung unsa mo, ano. Wala, feeling na clingy lang yun si Luis. Gitilapan ni mo ang kuan imong kutsarita, gitilapan po niya, tapos gitilapan niya, gibalik, Uy! gitilapan na po ni mo. Ana, gid kaay mo ka close. Grabe Wala, kayo. isa na ba atong kutsarita po din sa office? Takatong toothbrush, ang gimagian sa baw mo po ilang gitoothbrush doon. Ay ba yan? Ito, ani Rola, pwede? Ay, delikado. Oy, nako'y feeling ani. Nako'y na-feel ani. Lako pod. Nahumula kong til sa Rinola. Wala Rinola rin sa office! Yeah! Umana man nga drama. Umana man tole. Nako'y feeling ani, Beshi. Sa man bash. Feeling na ako kay Bornay fall. Ah. Oh my Wow. God. Duda na ako na napoy mabali ani nga kuan, makupa. Ala, oy. Kamu ha, please, kung sa manin yung kakita with us ni Luis, wala gina at all. Ala, oy, may ula, oy. Makita ng lina si mong, touchy sa makita ng inyo, lina ni ha? Kimpoy si mong uyab. La, makita na ni. Lagi angay si Lawson si Kimpoy. If I know si Kimpoy, di mo ginay halos magkita mi mag-agbay nimo. Nagkiday. Kabalong ba ka Love you ka ni ako ga question ba po go. Love you ka ni Kimpoy kasi makita ta mo na mo sa mall. Wow. Wag yun mo ka ni ingong touchy-touchy. Wala yung mga HHWW. Mga kut-kut, wala yung mga ano. I understand Kimpoy, dili siya ganahan din mga inaano. Huh? In Mo ba? public, oo. Sino ka di sa proud sa imo? Dili man Kagwapa ni mo? Uy, dili man sa dili proud. Kinakuan lang. Dili lang yun siya na naka-showy or expressive. But I Ala. understand. May, kung yun, like sila ni Luis. So may palugar si Louis? Oo. Pero in fairness, ha, feeling Lay ang ako, katawa, lay ang katawa. feeling ako si Juan, si Kimpoy, kay Murag one of us. Hoy! Wait, I can smell it, Okay na ha? mo. I can Okay
Hindi mo talaga. Di bukal yung mula na, day. Usahay. It takes one to know one, Bea. Na one time, nasa gipunit. Nakita na ko, nagpanty siya, day. Ay! Halog, Zay. Teka. Zay. Gitagan ako sa brochure sa panty, nag-order sa. Kuya, yung tagay-kuan. Kaso lang extra large. Doon na ako sa imo to. Hip hop. Uy, medium ko. Na-merso na. Ay, medium drama baggy siya. rin po. Medium baggy. After using mga Incredible Hulk. Medium with run. Sige na kayo, manarbaho na tao eh. Sa mga trabaho, ani. Kalat-kalat mo dito sa office. Correct. Wala pala ito si ano no? Sige na, sige ta, panlibag. Sige na, first Friday mas na ta. Ako niya kamot bi. Lang. Ay, Bea, akong gamot lang. Hindi mo man. Hindi mo. Lain kay mo agi ba sa tuntunga ba? Basin kuan, Eh, di makarisod. magpaduol ka. Layo. Sad ka ayaw ko sa ako. Sige, ako na lang. Magawin na ko sa mga shoulder. Okay lang. Okay, nga mo akong ginawakli. Dili man, bugat kay mong kamot lang. Grabe siya. Kabalo na biya ka nga, kamot pa lang ni mudaan 5 ka kilo na. Mo ka. Drama. Di lang, ano lang. Ana lang. Si Ana, lawali ka. Baklay lang tag. Tiliwi mo na tag-classmate, Ani. Unsa man nay lang. Bal, ang kigatan ako na ginauban mag-uyab. Oh, they're so sweet to look at. Holding hands while walking. Auban kay ginaan. Sila man na lang. Sige na, ablahin ako. Ay, bugat lagi lang. Kasi bugat, mo na ganing kamot ng imong ginapatong sa ako, Tapos kanimong holding hands, kabalo biya ko nga pasmado kanimong kamot. Ayun lang. Ayun lang. Ano di mo problema di ay? Wala, may problema lang. Wala man di ay. Dili ka gana na sweet tatanawon. Pila na. Tanaw, sila gibaba na Sila man na lang. Like man ta. Alin ta magawat-awat na sila kay baduy mga nangano. Oh my God, sa pila ka years na to. Lang uing. Wala kit. Dili naman guna. Sa ba? 2019 naman karon. Lang. Sa may mong kabalakan. Love man ta ka. Wala lang ba? It's just that sweet kaayo tan-awon. Pwede man ta maging ana, pero affection in you, ang love. Pwede ta maging ana, pero dili dari in public. Dito ta sa kana mga dito ta sa mga dagat nga kita tao. Sure. Alapit na ba? Dapat na siya tao. Alapit na. Katong gituldo sa ako ni Lito. Sige na, yung kamot eh. Ayaw, buhi ha. Lang, tara. Si Ampi, ay, Dili lagi lang. lang, ano mo, buhi mong gid ka? Lang. Samok, uy. Lang imong singsing ba? Kato pag ginang tag 3 pesos. Sakit May kay po lang. nag-uban di ha. Grabe kasi sila kasi. Tawat maka na sa ilang nga may man na Ay sila nga. na, uy, samok. Lang. Ay na. Lang. Sige na, tara na. Oh guys, angkot. Di kita magbasa-basa kay alas 10 sa Takoto Baninga Resort. Mag-enjoy pa ta. Napatay event tomorrow. Kalimtin na sa lingaw-lingaw lang sa... Bitin. Ay, ganahan niya ni sir. Thank you so much, sir. Ay, may problema. Basta di lang ito magsaba-saba doon, ha? Okay. Oy, ambis ako microphone bi Luis! Sir. Luis! Sir. Ay, paglaylay na. Diri ka. Maulaw ko, sir. Ah, diri. Dali, Luis. Ali diri. Luis, come on, let's join us. Kasama. Luis, sige na. Come on, let's join us. Maulaw, please. Ikaw, sir. Alin lang, sir. Diyan lang kasama mo diri, sir. Sige na, sir. Di lang. Nanamagay nag-una dito sa kwarto. Maribit. Ayaw mo, Dre. Hindi kayo mapalabig saba, Dre, ha? Enjoy, guys. See you tomorrow. Early pa itong call time tomorrow para sa itong mga event, okay? Copy that, Tulog sir. na, sir. Ay, uruman ka matulog, sir. Tari magsigalong taong. Luis, dali
ba? Sa mga Uy, Bes. Oh, okay. La, Bes. La, ma-open na sa tani, Bes. Gabi. Magtapad na sad sila. Ala, Ilay, uy, imong kamot karon ba? Wala po ito mabuhatan ni Bes. Asa ka na excuse me. Ay, bes! Nami diri. Para usay makalimot mo ba? Para makalimot mo. Tapos na ang pulutan, palihog. ang Kamo, pulutan. bes, kamong duha ba? Ah, May 1,000 pagpalit sa mga pulutan sa gawas ka. Wow, ganagay ko sa imo. Pwede ako nasukli. Ha? Ay mo na. 1,000? Hmm. Nalayo ra bagyo kayo to. Oy, tangit-ngit na kayo. Tama. Ngit-ngit na kayo. Say, na, sa kaliboy dugang o, 2,000 na. Sa kaliboy na. Sa bagay, pwede naman no na to na naman tayo flashlight dala no. Flashlight. Or alam mo magabalabal naman siguro ta. Hello, wala may Isod masakli. na. Oh, pero may taxi niya nga. Wala. Dangerous sa pagkaning area, oy. Sige, dugang 500 para bayad sa balabal. 500. Sa Duwa ba mi kabuok. Duwa mi kabuok. lisod kayo. Taksa mo motor? Lisod dahil na lang kayo na. Itang pala lisod kayo na. Sige, 1,000 ni dugang para sa motor. Ay, okay kayo. Actually, na may amigo na sa tanan na lang, Tara, best. tara. Bye. Bye. Enjoy. Pag sila. So, ikaw ba niya? Sige na. Sa tingingan sa ako ganina. Ay, ganun kon ba? Ulo, mag-uwi. Ha? Wala lagi ko nakita si Mbana galan ni Dere. Sa ato opisina ba? Bana, uyang pamuguna ko to. Ay, salamat. Yes! Sala. Huy, ay. Ikaw bitaw, Luis. Sige, ko ni mo ginabinoangan pa. Wali, pag-abot pa lang na ako diya sa atong opisina, idol ta na ka ba? Ito, kanang bitang maka-apply ko sa imo. Mura na git, ang fail, saan mo kung yung ligay-balik gabos dagat mo? Balot na sa lobby. So, ang feeling kita na ako, kanang maka-apply ko sa imo, mura na git kita. Agi, ayoko. Oh, tanaw? Ikaw ba? May ligid kay kag-apply ba? Uy, ang church ni mo gihuot, kita na gamay oh. Ay, sorry ako sa ipaubos ni. Tabon di ba? Ikaw ba? May ligid ka Kanang- magsihawid-hawid ba? Sa kay Mayo bit nga, magkita na lang. Luis, ka Pwede ka nga magkita na lang. May bata ka samok-samok dire. Asa ba rin? Ha? Pwede Ang ka anak ni Sir, na diri. So si Sir natulog naman si Sir Good. Gibiyaan na yun. Biyaan yung anak. Ito tao. Bit, sa man bit, pwede ka kayong kita. Hindi na pwede tao. Ablayan ta ka. Hag ko eh. Okay. Kita na kita dun eh. Luis. Hag po sa ako eh. At least ma-feel na to ang kabugno sa panahon. Lagi na tao magbuglaw kayo. Lagi lang ang hangin diri sa dagat ba? Ha? Ang matanaw gani, bit mo may pambalo na kinipit ay. Ha? Balo ba? Turo. Nagako sila. Ay, gay, Luis, ha? Oh, tanawa ba? Sabot aglay lang niya. Gagako sila ba? Murag kita ba? Asa? Sila, bit, I love you, bit. Ay, Luis, ayaw na good pagkarap. Sige na ba? Kaya, Luis. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, this a dream, and I pray. Dad. Wala ka Ay, dahi. Day. Wala sila sa kwarto, Day. Ito sila sa bye-bye, Day. Oh. Nasa lalaki dito, close ka. Ate, sila ito ganyan. Lili na to, Day. Lili na to, Day. ay, kagabay. Wala, oy. Dagko kay Day. Kukuhay, balibuon pa yun. Ang balod ba? Dagko. Ling. Hala ka, Day. Hala ka, oy. Gilok kayo Gusto mo na sila doon, nagitik-gitik naman na sila. Uy, hala. Ano nga sila, uyab ba? Uy, ka na itong amiga ba? Nakalimot ka na siya nga ba? Nakalimot siya nga na si uyab ba? Kaling. Bit, ayaw, bit. Ay, baga siya tayo. Kaya lagi siya magitik-kitik. Isa sampot manggitik. Ay, sure. Gasulog na ba eh. Oh my God, oh my God. Gasulog na sa dalanggan. Hala. Hala, gikaon na, Day. Gikaon na itong pizza, Day. Agay, bit. Ayaw, bit. Arbit. Bit. Nagahi ko, Day, nagahi. Ihiw mo kinupet, na. Bet. Ayaw, bet. Ano sige. Bet, ayaw. Ano tayo? Bet, ayaw lagi pa. Bet, ayaw lagi gilok. Hoy. Bet.
Ano sa'yo? Nausa naman sila dayo. Gipagawas ni Luis sa niyang balibuon. Aladay na nagday. Kanuna ni Maribit ang balibuon. Basta nakabalibuon day. Ang balot. Ang balot. Ano mo ba nagigipakyo nila dayo? Unsa man ni oy? Lagi sigop na. Kuy ginunod. Aladay, di na ni mauday. Di na gini mauday. Nahalangan lagi si Maribit. Oy, Bessie. Bessie. Oy. Anang Luis. Oh. Ay, mata na mo na mas baybay nakatulog. Okay. Ala. Oh my God. Uy, ang akong bit ba? Ano to? Good morning, fans! Maribit. Uy. Oy, guys. Sir! Si Sir Luis, dali. Hi, sir. Good morning, Ay, morning, sir. Good morning. Oh, Nagtapis ako. ano naman mo diri sa baybay? Ano ba ito? Wala, sir. Naglingaw-lingaw lang may kagabi, sir. Catching sunrise. Lamig ang sunrise, sir. Ako, Mr. Nag-stargazing. Oh, Luis. Sir. Nakablip ra man ka do. Oh, di kay lingaw kay mo dula-dula kami sir. Sulutan man gud siya sir. Ipagdagan. Nagdula mo ganina? Nagdudula may kanang bitong botilya sir. Ito yok sir. Ano, Mao ba? pag matunong siya ang botilya, magdagan-dagan siya maghubo sir. Lingaw-lingaw biya punta mo sir. Ay, lagi sir. Mao ba? Sige, sige. Tinod na, sir. Sige na. Linya na ta. Pagilis na mo, tapos magkuha na dayon ta. Maribit. Ato nang ipadayon ang atong programa. Sige na. Ato na mo dito. Ay, kadali ra ba kayo sa tong outing? Oy, manguli na dayon. Mura, nagyog wala ra. Sayang kaya ako lotion nga gidal na. Wala ginipahid sa akong likod. O, magamit day. Giuok ko, bugat ka kong bag, day. Ano man, guy? Mitbit ko white sand. Ay, pagsaba kay ako magungkuhan dito sa akong balay, butan ako white sand. Bombel nga kay kaday. Huwag gini mo gapilag shells. Ayaw na, day. Ay, pagsaba kitong ko na. Kayo mabasing Sayang pa na mga starfishes, dari. Oh. Starfishes. Sige na. Sino ito nabitbit na bibi. Itong mga dakong corals ba sa decoration ba sa table? kato? O, Dalo na nasa to? bang? Nasa bang? Ito nasa aquarium po. Masasuot sa mo diha. Wala. Una tari. Balo ka, bis. Akong giawiran itong kuwan istab ito sa aquarium. Pandamay. Ako, man na ito. Piranda, man na ito. Ano rin, si Patataday? Sila net. Una sa ninyo day, ha? Bye. Una sa may saban. Saka to sila ay. Unas na sila. Nakamalay na siguro to sila. Sila kumalay. Malay na nga. Kita na. Balot! Uy, Siyo pa sa buntag ni Bal. manguli na gid ta ba? Panalin! Slayar kay dili pa unta mo na tong event na. At least mag-uban pa ta permi. Halaka. Luisa, na mong gina mga activities. Pero, unsi, Tabi, kita. unsi kita. Unsa man to ani? Ish, Luis, ako ganahan gid kaayo ko sa imo because I feel so loved, caring kaayo ka, and then ginapakita gyud nimo kung unsa ang imo ang ka-feel for me. Ang imulugang boyfriend, what kind of person? Ay si Kimpoy, lagi nga kuan pud ko usahay. Kakasad kay, syempre dili siya pareho sa imo nga showy, pero love magyapon kay nako siya, makasabot man. Biyahe na siya eh. Unsa man ka ng tao nga. Wa mo lay klaro ng ingon nga boyfriend. Iwasin kay, Dili lang kasago, pagi siguro. sorry Luis, pero pakit ko kabalo kay Dili ka niya tabuon karon. Kung panguli na to. Dili na kay kapoy na po siya. Sakyan lang ka sa akong car.
Ayo, okay lang. Sige na, Mag-sumubra good. ko. Datoon. Sakay lang ka sa... It's okay. At least nanghula man sa kong car ko. Seriap man tong car akong gilman. Ayun na, okay lang, okay lang. Ano na lang. Yeah. Dili ta lang kay patungod sa yung balay paghatod. No, ayun na. Sige na, good. Mulo-ulo. Okay. Yes, ayaw na. Oy, Beshi, niabot na siya. Niabot na siya. Wow. Morning, guys. Ladies and gentlemen, the princess. Oh my goodness. Mo? Nagkaon ka, donut? Ha? Nga lagi Bavarian flavor lagi sa imong kuan. Ala. Wala. Napa. Ay, Wala na. lami kay mong tulog, Beshi. Lami kayo. Ha? Nasya? Napay makra sa banigday. Ang mga balas-balas sa iyong tuhod, napag yun. Tangi na good ko ninyo, anak, B. Nakita na ginamay mong face day, unsa ka na mawala, bitong itom sa mata day. Laim ni katanaw ni mo sa lirap day. Uy, ha? Oy, ayaw pa makang na-witness mi ni Beshi. Kita mi, oy. Kita mi. Kita mo. Kita mi. Nagamaong gid imong fanti. Confirm. Kita mi. Tapos double pocket pag yun. Confirm day. Ano ka ayod hay? Kita ninyo Adobe. ito kang Night Luis, kasi vision. yung birthmark. Oh my God. Ang virtud. Kamu siya habak, no? Kabalo ko siya kung iligalo kang kuhan, kang Louis sa yung birthday. Ointment. Ba? Kaputi-puti di ka mapamapa. Ang ako kay Goat's Eye. Goat's eye? Basta. Bata lagi sa goat. Dawbi. Guwapa kay ka din. Dawbi. Kasi nakalimot ka nga na kayo uyab. Dawbi si Kimpoy. Ay, nakot ko ninyo remind, anak, B, kalibong na biagid kayo ko. Nga. Naon sa itambal sa mapamapa nga sampot ni kuhan, Louis. Galibog ko makatakod ba to? Wala maging mga gapula-pula na ron, imo ha. Lagi kay gasugod na. Oo na. Pero itchy na dahil na siya. Pagkatol ni mo, ayaw pa outside pa inside. Kaya kung ma-outside kayo mo, gawas man siya. Pwede round. Yo. So, asa ka nga pa? Asa ka nga part na na-confuse? Asa nga part? Oh my God, kaya na-miss po na ako si Kimpoy lately. Dawbi. Makamingaw biya po na nga ikaw ang magkuhan bitaw, ikaw ang mag-ingon-ingon nga ha. Wilis ako, B. Tapos? And then there's Luis nga super sweet. Wala. Tuan na mo. Diba? Nag-iyon pa lang ko sa sugod pa lang sa drama. Correct. Na nag-ima-fall. Tanawa. Dali ra kayo. Pila ra ka minutes. Di na-fall ka na, no? Ano ba ang sitwasyon? I'm not sure ha, di ko pero na-compare lang yun here now, pero Pero ang problema ani, ang problema ani kasi Kimpoy buutan, way sala. Sure, Giko. Ang problema lang kay dili showy. Tama ba? tama ka ba? Kabalog yung ko. Kaya ko may nagbuhat aning story. May nagbuhat aning sa kabalog yung ko nga ng sitwasyon. Ang lulukoy kasi si baby. Baby Kimpoy. Kabalog ka si Kimpoy, willing po mo kuan. Kami lay salo niya. Kami lang atiman girl. Hug us. Buutan man to, na trabaho. Ana, di lang yun showy. Di magawid-hawid. Mga pa naman ganahan. Para di mga pang... Para kami lang yung mukumbyada. Diba? Pagmapatol to si Kimpoy sa inyo, excuse me lang. Uy, if I know. Ay, pero saan girl na ako ni paingon ni Luis ngayon, ani. Torn between two lovers, feeling like a fool. Good, big. Galibog ng kay ko. Oh my God. Mahal ko, mahal ako. MOR, nagkatol-katol na akong lubot ka. Takdal na may gala. Around or in Tama out. gid MOR. Saan na ako ni... Wala ba gay sala si Kimpoy? Saan lugar? Di lang gid siya nga naka-showy.
And here comes Luis. Grabe ka showy. Perminti na gina-show. Ang napamapa. Sama ni Yoy. It's so difficult. MOR torn between two lovers ko. Sama na ako ni. Please, ulti ko sa kong anging buhat.